Wala damha sa pamilya pre nga pinaagi sa pilalang ka mga minuto naog daw na ang ilang ginapuy-an nga balay. Sigun sa inahan nga si Erika nga nagatulog kini sa dihang nahitabo ang sunog ug maayo na lang nga siya ang gisagpa sa usa ka tuig nga bata, maong siya ang nakamata ug nakita niini ang nagaalboroto nga kalayo. Gumikan sa kakusog sa kalayo, gilayon kining mikaratil og dagan pagawas, bitbit ang bata, maong tapot-lawas lang nga panapton ang iyang nadala. Maong nang hinaot kini sa mga tawo nga may malumong kasing-kasing. Maalong po to sir, mga yun po gamay nga hinabang para lang makakuha na po mig usab, makapatindog na po usab, mga yun lang tabang unom daan min kapuyo. Kuan sir, importante mang sanina sir. Tanti, brief, ana, upat, 5 baya min nagpuyo dira. Dala ang bata, unom. Si John Chris nga ana sa gawas sa dihang nahitabo ang sunog og nakita niini ang nagdilaab nga kalayo sa ibabaw nga bahin sa balay. Maong mikaratel kini og dagan aron nga makakuha og tubig. Sigun sa naisgutan nga gisulayan niini og palong ang kalayo apan tungod sa kalit nga pagkusog sa ulbo, maong mikaratel na lang kini sa paggawas sa kahadlok nga maapil sa maong sunog. Wala po, kaya nag-agi ko dire, may bit-bit kong bata. Wala bata sa sulod. Na ako na po nag-agi, tanong ko baboy. Gawas yung mama sa bata, tawag ko. Atag na ko bata, nagpungko, kubalik. Paglingin ako, aso naman. Muna ito nakita na ko, nalain. Nasairan nga sa maong sunog, tulo ka pamilya ang naapektuhan og walay kaswalti o naangol, samtang gibada-banaan nga mokabat sa 25,000 pesos ang inisyal nga natalang damyos. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.